kaon sa balay eh. Ay, tama. Kalag-kalag man deron kasi naay mga halad sa mga panson deron. Ay, naa man day panson das babaw tuon ako be. Ay, pagkunanat ko. Ay, kini. Pagkip kong nasipyat sa kong pagsubida, Dre. Naagdi mga... Ano? Timo, oh. Hey! Kanibi. Ayusan ito kasubida, oy. Iwan na ito, nibi. Kaysa, ano? Ito, kulang mo sa latik. Lahang liko. Ayan ni. Ito ko si balay kanon ni. Sano? Kurot ko ni ron niya. Unyang gabi mo. Buplima na po ko. Kanon ako. Ako ni suruyong mga pansyon. Dalon ako ni John Mike. Tahon eh. Ayan, ano sa may nindot buhato na niya, gutom jud kayo. Ita niya. John Mike ko. So may gibuhat ng kagwang ng tungko man eh. Gutom ang guro ni. Ako ni sa butong be. Mike, ligo Mike. Dali ba? Uy, saman. Saman, dalag, kumbya kayo, itong tawag sa kuha. Napangatang na ba? Ay! Ayos, pag sinirok, paabot og sinyas ba? Ako'y pagkakuha na dito bawawab. Nako'y kuhan ba? Kanang pagdalag sa ako kay natay kuliktahon. Asa man na? Basta, ayun na si pangutana. Muhag sako dito niya, tapos kuyog ta. Natay kuhan, mayuhon, kuhaon. Asal, wadyo po gipagaw ko sa daghan na ba nga. Sako nga, mga ingin salos ko Ay, ano ba na Kanang ay, unas na ito ay halad mo. Abutong ito na mulakaw. O ka na, lakaw na. Asal sako. Agay! Okay, dali ta. Sako na ito. Ba, look up lang yan, look up. Look up yan ba? Sige na, ang tao ba? Dali ba, dali. Ayan, boy. Sa bakit? Mata na rin. Sige, ang tao ba? Sige na, tara na. Ew, dali. Sumpad ng panihapon. Ginong ni. Ano? Asa, mauran na eh. Paon di karon, reklamo pa kalakaw na, sibot na. Sibot na. Isalo mo niyo? Yaw, kirada ni batay tagay-tagay. Sara isa. Tulong ko ni ba? Bay, tibaya kirada ni ba? Turo lagi isa. Lagi isa no. Isa di ka ba? Pasok di tagay. Te baso. Neta dili na yan. Ako na ba sa raya? Ano ba? Ako na raya. Magaw na po papila dino. Yan. Eh sagod yan. Eh sa ba? Tutuin mo. Ang kuan ng tabo, si salo dito nang tingin dadala to yung nang ba. Kanang kuan lagi wala baso ba? Ay baso ra, mangulam ta ko ba. Baso? Hey! Ah,
Fights na. Eh, wala pa. Okay ba? Ay, dadala, bukag ilim nun. Uy, baso. So, inom Okay, mo. tagay. Baso. Ikaw, tagay ra. Ikaw, Tagay. tagay. Ya, buwan ang ilim nun ya. Ako mo tagay. Tagay yan. Uy! Nawala ako na kung gibutang diri halan. Isa may nakuha ato. Paitan yung kuhana. Kisa nakuha sa halan diri! Uy! Ay, singgit boy. Ay, pasis ako. Ay, sakit ako tiyan ba? Ano, magkaambiyan na minimo. Nala, balik ako. Kailangan binisinggit. Pasis ako. Ay, singgit pa. Yo ka na lang. Ay, biyaan. Salo, boy. Daggan po kayo ni bro. Nakulakaw din Uy, buhay. nakuan. Sibat-sibat, guro to kay man. Hindi mabag. Saan? Isa to na. Jupin, no? Yeah. Yeah, dire ko dia. Yeah. That's all. Oh, what's all? Yeah, no. Sweet. Oh, yan yung tinatawag. No. Asa ikan dia? Ha? Ay, ikan. Kuha na ko kung hala dito ba? Kaya nawala akong hala. Ala, ano sa mga halad dito? Ano nga sa pansyon? Bro. Syuktong. Suman. Suman? Ano deh? Saan ba nakuha ni? Mo dili kita na sa lugar na dre. Kaya isa dre. Mao ni kung hala dito ba? So, Saan ba nakuha? Nagbuwa kami dre sa lugar. So hi guys, karon guys, nahuman na po na mo ang bagong video na po karon nga amo ang ihatag sa inyo ha para malingaw mo. Og salamat kayo sa inyong suporta sa mua always, og salamat kayo sa mga nag-subscribe sa tanan nga kuan sa among video, nagsubaybay. Salamat kayo sa patuod og sa malit ang among upload. Pasalamat gyapon mi sa inyo ha, nga padayon mi yung suporta. Sa katong mga wala ka subscribe sa mga YouTube channel, please subscribe sa mga YouTube channel. O wala na bayad. Okay, shout out mo. Mike, dali Mike. Shoutout day ko ni ano, TBB o kang John Paul o kay Emerald Vicentes. Shoutout sa inyo. Shoutout ko sa kong classmate ko lang ha, si Ninya Nicole Di Masuhid. Shoutout po ko sa kong mamag, sa kong papa. Shoutout. Shoutout ko ni Kate na Kate na ay Kim nga Rico. Para. Habal mo ko, si Kwan, si... Shoutout mo rin kung mamag papa. O, shoutout pa rin kong mami rin, papa rin. Shoutout. Ito lang, napo kay shout out po do. Shout out ko kay Kuan Ariel Hurulan o kay Ramram Miranda, Laybay, o sa guard sa Gmall na si Pulis Gmart, si Bial Gmart, o si Ayunan, o si Makaluwa, o si Boss Hernane, o sa mga igagaw nako diri sa Banggoy nga diri mi nag-content karon. Salamat kay silahang suporta pod, o sa mga igsoon nako diha sa Tagum. O sa tanan nakailan namo, shout out ng tanan. O kay Kuan diay kay James Di Patoy, shout out mo dia. O kay Kuan kang tawag ani ay Bibilag. Sa akong asawa diay pod, gibasig makalimot ko. Kapit kalimtan, bibilan po. Recres Rimonde Ditsoson. O shout out ko sa Kuan sa Di boy na mo. sa birthday boy din namo day, hapit na kalimtan ang birthday boy. Jandeb Palera day. Baby boy. Birthday niya karon. Naagi din taon nito, nagpabilin kay naglata og dragon. Naglata og dragon. Og shout out ko sa mong editor og kay Kuan Maeng. Maeng. Batis Bodix. Asa mga amaw. Shout out ko ninyo. Og salamat kayo sa inyong pagsuporta. Salamat kayo og dinhila ko to. Daghang salamat. Alright.